tanawa mga kamax mo ni nakaanindot mga kamax kana bitong kabantay mo anak mga kamax nga yung drop off na to, then pag complete na to naara na booking nga musod gihapon nga naara sa tungod. So same ani mga kamax, pag complete na ko naara si booking sa tungod, so okay kayo. So yun ani kanindot mga kamax no, kung sorti kung sortihon kita sa ato ang pagbiyahe mga kamax, siguro basig swerte ko karon. Kay kon mga kamax yung complete na ko, so siguro dili ako maabtan og mga 2 minutos na nasa booking nga mosulod, di ba? Bisan og kapoy lang, bisan og kapoy mga kamax no, tungod sa grabing init, pero mao lagi laban lang gyapon ta ni. Ako gani initan gani ko no nga part-time ra ko sa Maxim. Max, ako gani ginitan gani ko no nga part-time ra ko diri sa Maxim. Sa mo ta to mga full-time mga kamax nga taga-adlaw gyud inaani ang ilahag gisagubang permi no, kaya grabe ka init. So padong taog sa pangdako area mga kamax. Sakto ba itong gagian dire? Wala na ba ta nagpalo sa maakda? Kini, mana ni? Kung wala init no, traffic sad. Kung wala traffic, grabe sad ka init. Pero kung ako'y pasibuton mga kamax, mas ganahan pa ko kuan balag init basta walay traffic. Kay kung magdagan ka wala naman na, dili naman na mapili mo ang kainit. Kanagin traffic mga kamax, kay bisan pa og walay init nya, grabe ka traffic, mapili gid mo ang kainit. Tungod sa kuan, tungod sa mga sakyanan, mga aso sa mga sakyanan, mga radiator, mga sanadra, mga kainit sa ulo. Di ba? Grabe ka, wow. Kita tag tubig diri mga kamax. Inom ta diri oh. Wala plastic. Wala siya plastic. Ngita na lang ta diri. Alright. Thank you so much no. Dali ra gyapon ta naka-pick up og booking mga kamax, mga idol. Alright.